normal gid na nato nga kanang tao nga mudawat og mga pag-antos unya mag-antos na siya, ang tan-aw gid nato anang tawhana buutan nya kun siya buangon kay tanan nya musugod na siya antos unsa may atong tawag niya nausab nya mabuutan dayon. Mao bitan na mag-away na ganang asawa ug bana, nya ang bana animal kayo, nya ang bana magpaluoy-luoy dayon, paminghoy-minghoy ang naong, nya buutan na kayo magantos. Unsa may bation sa asawa? Luoy dili. Luoy dayon. Ana, nya balik na sa kabuang, kabuang na sad, away na sad. Inig kahuman paluoy-luoy na sad. Bisag kinsa mga anak badlungon kay tanan. Nya magpaluoy-luoy dayon, antos ana magkugi nagtrabaho, nya antos gyud. Mausab dayon ang kasing-kasing sa ginikanan nga nagsigi kasuko. Ako bitaw gahuna-huna jud kong magpaluoy-luoy ko kay para mahurot gid ta ning slot. Naluoy na ba mo nako? Naluoy na mo. Siguro alang kog palit ning atong slot kay kanibang para sa pista ba kaning God's healing and deliverance powers kay gandaghan para ba ni nyag ato na ning gamitonon rong pista o karong Holy Week. Kuan pa niya nga atong halin 18,439 napay 51,561 ka slots, 100 pesos per slot. Nya naani siya ay 12 slot challenge tag 1,200, 595 na sad ang atong nadawat, pero kuwang pa kayo kaning 51,000 kon paliton lang gid ni nato karon si manaha tag 100 kamong tanan nga maminaw nako, labi na gyud kamong ni adinhi sa territorial parishioner, tanan ninyong pamilya papalito ninyo ani nya di lang mo mangaon og mga duha ka kaunan karong si manaha fasting ba, duha lang ka kaunan abot maginag 100 no, nya inyo ding ipalit kay luoy in taon ka itagwa tay magamit karon na rabaning sunod semana unya ang Holy Week unya ikasunod sang igsumpay ana ato dayong mga pista celebration. So ana magantos ta. So kanang taong buangon kung magantos mahimong buutan sa matas mga tao. Samot na gid tingali kung ang buutan nga tao muantos ug mauna si Hesus. Sa iyang kabuutan gisalikway lang yapon siya sa mga leader sa mga Hudiyo bisan pag nakita na nila ang iyang kabuutan. Ug unsa may katapusan na gisulti ni Kristo aron makailagid sila nga siya anak sa Dios og pinadala sa Amahan. Ingon siya kun inyo nang iisa ang anak sa tao pasabot kun inyo na siyang bitayon sa krus mao nay kinatas-an og kinadak-an nga pag-antos nga giagian ni Hesus ang iyang kasakit kanang stations of the cross og ang pagbitay niya sa krus mao na ginay final proof nga siya di ay anak sa Dios. O giunsa man niya pagpakita, mianto siya, nagpakamatay siya, nga wa gyoy sala. Way bisan gamayng kasuko, gilingay mong tupad. Ing nadili kadali masuko sa inyo. Ing nadili kadali masuko. Kanabitang tao nga dili masuko, unsa may ato itawag, buutan. Kanang tao nga dali kay mo reklamo, masuko dayon bisag sakto pa ang iyang gisulti. Unsa may ato itawag? Unsa ato itawag? Buangon. Tanaw ninyo aning nagwali, unsa may tanaw ninyo ani, buutan o buangon? Na nga importante kaayo ang pag-antos. Sa Team Duterte o sa Team Marcos karon, kinsa Manila ang nagpakita nga nag-antos para sa atong nasod? Team Duterte o Team Marcos? Atong butaran kanang nagpakita na kamaong muantos para sa atong nasod. Kana bang dili kayo reklamador? Kana bang dili maghatag og kabugat sa katawhan? Kay kani manggong reklamo o kaning pagpanindot sa atong kaugalingon, pag
tuman unsay atong gusto, mao na ginay makapahimo natong yawanon. Mo na diri sa unang pagbasa, bisan pa man ang Ginoo nag-uban nila, nagtabang nila, reklamo lang gyapon. Nya nanay pagkaon nga gihatag, kagkaon nga way lami, gipul-an nami ani. Ana ba? Mga buangon kay tanan. Padadaan bitag bitin. Gipamaak nangamatay. Pag-antos na, diha na sila nagpakiluoy. Nya sa dihang nagpakiluoy na pud sila, gitabangan lang yapos Ginoo, gitambalan lang yapos Ginoo, gikaluy-an lang yapon. Muna kita likayan gina natong pagka sa Tagalog pa makasarili ba, sa in English self-centered, or sa Bisaya unsa man sa Bisaya, unsa man ang self-centered, sa ko kasabot unsa nindot mas Tagalog no, makasarili nga ang sa in English selfish or self-centered. Nya ang Cebuano unsa man santan taas man ang ato no. Ako lang nahibaw-an murag kanang nakasintros kaugalingon, self-centered. Sige lang, lingi ako no imong tupad. Inakinsay una nimong pakanon kada adlaw ba, kinsa may inyong unang pakanon be? Ang inyong kuyog sa pamilya o kamo? Kanang naas imong hunahuna ba, kinsa gi imong paningkamutan na imong pakanon? Ang imong kuyog sa kinabuhi o ang imong lawas? O ang imo ganing lawas, ang imong unahon pagpakaon, selfish ka, self-centered ka. Kinsa magyuna ninyong hatagan sa inyong kwarta? Ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Ngito bag. Kanang og mangita kag kwarta ba, kinsa may imong gihunahuna nga imong hatagan gidana, imong paambitan, ang simbahan o ang imong kaugalingon? Na musunod ani nga mupalit yung kag slot. Bahala nagwa kay kaon. Kay kinisang atong slot, kay bao ba mo kung sa atong gamitan ani? Una gyud manghatag ta karon og kay pista man nato no. Manghatag ta nya la murag posible ra maning last na lang nina kong pista dinhi isip inyong parish priest. Manghatag tag mga naas mga 4,000 ka 5 kilo packed rice sa ato mga kabus kaing pamilya, kategory C o kategory D. Ana, kana igo-igo na nindot na. Ikaduha, ato pag yun ning gamiton pag tabang sa mga kuan nato, mga chapels nga makabilin tanilag dako-dako nga amount para ipanindot padayon pagpanindot o pagpalig-on sa ilang mga kapilya. Okay, posible naman sang last na lang lagi ni nato sa dinhing kuyog-kuyog na nga ikatulo, makahimo tag mga activities ato ning gitawag mga jubilees nga makapahiusa nato, mabati nato ba nga usa ta ka parokya. So kada gabi sa atong kanini ang nobinaryo na agitay jubilee celebration. Ato nang tawag og jubilee kay jubilee year man karon sa lain-laing sektor sa atong katilingban. Mugasto man ta ani, mugasto man kita. Mao nang hinauton ta ang inyong tag 100 pesos dili ninyo ihikaw. Kamo mga online parishioners, salamat daan. Ato sa ning ikaupat, gihimo ni nato nga muratag mo sakripisyo para mohatag ta aning maong event, iampo nato ang kalinaw sa kalibutan. Dinis ato gagubo ta tungod aning mga politicians nga murag usahay makaingon ta ang ilan na lang kaugalingong gusto mo ilang ipatuman. Nyara ba panahon sa eleksyon, magsigi sila gyud pangamuyo nato panahos eleksyon. Magkatawa lang ta ba? Ako lang ning hisgutag balik kay haron makaamgo bitaw ta. Panahon sa eleksyon, ang labing kabus nga Filipino mo equal ang iyang value sa kinatasan o ranggo nga Pilipino. Kay ang vote sa presidente equal sa vote sa homeless voter. Kanabang labing kabus nga botante equal ang iyang vote ngadto sa butar sa presidente,
sa senador, sa congressman, sa gobernador, sa mayor, mga konsihal, barangay kapitan, konsihal sa barangay, mga rangguhan man na sila, sa general sa pulis, sa PNP chief, sa military, chief of staff, unsa pa na itawag na diha. Equal ang atong tanan nga vote, one count. Maurag yun ay panahon nga equal ta. Pero subo kay palandongon nga inigabot na nga manglingkod na ni sila, kaning atong gibutaran nga nagsigirog pangamuyo nato. Murabag kaning mga taong di as first reading ba nga nangamuyo ni Moises, iampo mis Ginoo nga pasayloon mi kay nangamatay na mi, inana ba? Mga muyo sila maay nato, iniglingkod, ilamang ibaliwala ang nagbutang nila ng maong posisyon. Hisgutan lang nako gamay ang impeachment sa Vice President nga gihimo sa Congress. 215 ang nipirma, naapakunoy ni apas ato, mga 25, nahimo silang 240 ang nipirma. Nya nagkinahanglan rag 103 ka-signature, ma-impeach na ang Vice Presidente dito sa House of Representatives. House of Representatives ni sila. Kanang naglingkod diha, nagrepresent nag mga distrito sa tibuok Pilipinas. Pasabot nagda sila dito sa atong tingog. Pila may nibutar sa Vice Presidente pag-eleksyon atong 2022? Mga 32 million individuals. 32 million. Unya gi-impeach lang, pasabot gibaliwala ang iyang pagka-Vice Presidente dito sa House of Representatives. Pinaagi sa butar sa 200, more or less, 240 individuals. Pag-eleksyon, kaning 240, equal rani sa katong 32 million. So kung atong balansihon, pag human sa eleksyon, ang 240, labaw pa sila gahom sa 32 million. Kay wa man mo recommend ang 32 million nga nibutar ni Vice President Sara Duterte nga amo kang i-impeach. Pasabot, mo pirma mi kaming 32 million, mo pirma mi kay nasayop migpili nimo, i-impeach ka namo. Kana okay kay na siya. Pero 240 versus 32 million, unya sa ako rabang akamo inyong paminaw, ni Oyon ba ang 32 million sa gibuhat sa 240 nga congressman? Ni Oyon wa. Ambot lang, panidi. Panidi ba? Mamakpak gid unta na. Yes, impeach na gyud ang among gi-elect. Murag akong paminaw, akong panidwa man. Kadto ramang 240 og naay pipila nga namakpak, nagsayaw-sayaw pagani. Pero how about that 32 million? Girespetuhan pa ba? Hain naman tong inyong pangamuyo, parihaan ni karong umaabot nga midterm election, siging suroy kada gabi busy kay mga kandidato, siging panglamano, siging pangamuyo sa tagsa ka vote sa hantod sa kinaubsang Pilipino, nganong iniglingkod di naman na nila respetuhan ang kada Pilipino nga nibutar. Ingon ana ang resulta sa mga self-righteous people, mga mangingilad nga mga tao. Nabitang ka mo mga asawa karon, wa ba mo magmahay-mahayan ang inyong nabana? Nga purting pangamuyo ana katong nanguyab pa na ninyo, nga makahikap lang gid unta ninyo. Siging kuyog-kuyog, siging gukod-gukod, bisag mo adto mo sa inyo, mamisita gyud ana. Nya karon, tanawa ko no, wa mo mabudol? Congratulations kung nakita ninyo ang tinuod ninyong bana. Kinsa dinhing asawaha karon nga wa gyud magmahay-mahay sa iyang nabana, tas ang kamot maayo kayo. Congratulations, naay mga 3 ka buok. Mga banasad, perti sa taong pa, kuan panindot-nindot sa iyang linihukan ng imong naasawa sa una, attracted kay kaana. Karon kinsa mga banaha nga wa magmahay-mahay nganong mao na imong naasawa, tas kunong kamot binam sa mga bana din eh. Aw naa sa de duha ra non ka buok sa nang ni isa. Mao na mailhan na nato karon palang daan inigabot aning midterm election, panid-an na nato kining ato mga kandidato o kandidatas eleksyon karon. Kinsa nila ang duna gyoy timaan nga self-centered kay ni sila. Na naman na sila mga track records, naa sa tay daghang mga survey diha, na kalye survey, ganahan mi ko nang kalye survey kay ila jog itali-tali ba ana, naasay kalye survey, naasay official survey, naasay mga
Unsa pa ng ubang mga accredited nga mga mohimo o mga survey maminaw ta. Ikaduha, na-upload na sa social media ang ilang mga rallies. Kadang rally nila, mailhan nimo ang reaction sa mga tao diha. Ang mga tao, hot ba kaayo, inigabot nila, or mingaw. Kana ganing murag minghoy ang audience, kana naana sila napanid-an nga di maayo. Nya kana ganing audience hot kaistanan, kana posible na nga ang ilhan ana nila maayo na siya. Kaya di magita kaila nila thoroughly. Pero kani atong basihan og ang mga komentaryo og ang atong personal knowledge nila sigon sa atong maabot. Mga igsoon, usa ra gyud akong timaan nga ang tao dunay pagka-Dios nun. Maghatag gid siya kalipay sa kinabag-an nga tao. Naagin ay masuko niya. Si Kristo bitaw, naamagin na suko niya. Pero ang kinabag-ang tao sa kalibutan, hangtod karon, gihandom siya, giyukbuan siya, o giila siya nga manunubos. Sige yan na itong pamalandong sa dagkong team karon sa eleksyon, Team Marcos o Team Duterte, hain ani nila ang nakahatag yun o kalipay ngadto sa kinabag-an nga mga Filipinos. Mo'y atong suportahan. O in general, tanang kandidato karon atong tan-aw ng ilang kinabuhi. Kinsa nila ang dunay gihatag nga kalipay ngadto sa kinabag-an, mo'y atong butaran. Kanang naglipay-lipay la silang kaugalingon, daghan ang nasakitan, bisan pag magnisingisi na sila karon, maghimo na sana silang mga promises to be broken. Ato na lang na silang papahuwayon. At least man lang, once in our lives, we can choose. Ang ikaduha na sarong problema, kaning tikas sa pag-ihap. Tikason ang mga tig-ihap. Sa una, dagdag bawas. Karon ang dagdag bawas, anha na kuno posible himuon sa machine. Gani karong bago, naigi-question. Nga naidaghang mga kumilik paraphernalias nga nakitaan, dapit man tingitos Davao, nga naagis gistore nila, gibutang nila sa usa ka private nga lugar, private property. Amo nagi-question nganong naa mas private property, nganong wa man sa mga public and secured places sa gobyerno. So mga inani ba, mga clue na ni nga doon na mga lakang sa pagtikas sa umaabot nga eleksyon. Ato lang iampo kay noon ra ba kay tanay din aning tinikasay, either vote buying or harassment, kanang pinaagi ang mga goons o kaning dagdag bawas. Iampo nato, panid-an nato, let us be watchful aron mogawas gyud ang clean, just, honest, sincere election results. Aron mogawas gyud ang kabubutos Ginoo, dili ang kabubuton sa mga taong mga yawanon kay mga tumong para sa atong nasod. Manindog ta.